Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng Dato. Sir. Maing adlaw. Mikmik? Poldo. Wa ba masaag din his Johnny? Ngaw nang itam ka dyan ni Mikmik. Na-missing si Johnny. Unsa? Na-missing? Kano sa lang? Gabi pa siyang wa mauli. Unya, unsa nagudrong orasa, hapon na. Wa paghapon siya mabalik. Unya, nganong ni amang ka sa amo? Oh, namasila ko nga may anhi siya. May anhibas Johnny Poldo? Wa man. Bitaw, asam ka din ng tawhan na Nganong di masab siya mutubag kung taugan? Aw, basig milayas na ni. Mulayas na siya nga dili ko kauban. Kami gud ang nagkuyog paingon din higod. Base nagtuwa ano to karon sa payag. Sige, mapauli na lang ko sa payag. Wa maka siya din Wa lagi. Sige. Poldo, boss, unsa may huna-huna nimo? Oh, Hain man ka si Johnny karon, ha? kung wa say musud sa kung huna karon. Aw, maayo hinuon nga ma-missing si Johnny. Oh. Nganong nalipay man ka, boss? Aron wa na ko'y karibal pa ni Melchi. Oh, bitaw. Pero hay man si Belchi karon, boss. Gipapahuway una. Kay doon na siya'y sakit. Uy. Alo. Unsa ba sakit ni Belchi? Na-stress siya. Mo nga, kinahanglan nga makarelax siya. Ha? Na stress? Priso man gihapon ko din Kinahanglan makasulti sa Johnny. Kinahanglan mahibaw siya sa kung hibawan. Ang CR. Basin na ako'y kaagian sa CR. Oh. May bintana ang CR. Oga, maranggit ko anak kung matangtang lang sila sa bintana. Yan ako sa bungto dol-dol sa bahay nila ni Dindo. Mingaw man ang suot sa ilang hawanan. Duara ka gwardyang nagpaso-paso. Uy, si Puldo ng usa. Oh, diba? Saan lang nagpaingon sa luyo sa bahay? Oh, ang itom na sa nga van? Nganong anak magid mo agi sa luyo nga gate ang van? Nganong di man dito sa tubangan? Mudulog pa ko gamay. Nana, naputos ko ng plastic ang pagkaon og tubig ni Johnny. Ako na ni isangit sa kahoy nga among nasabutan nga adto isangit ang iyang pagkaon. Unsan kayang gibuhat dito sa ibabaw ron? Doon na lagi ko. Klaro na kayo. Nakasunod ang van. Kauban ni Puldo nga gwardya ang miabli sa gate. Oh, may migaw sa van. Isood na siya sa klinik. Oh, no. Ang samang kiagag sa usa ka tao. Oh, bata ka na. May dang bata ang sakay sa van niya itong. Kinsam ka na bata. Ni may ito mamasayop ko. Bata yung katong giagak nilapay ng sud sa klinik. Mura man og luya ang mga bata. Ano kang luya ang mga bata? May sakit ka ni?
Basin may sak... Oh, unsa ba to? May bata mga misinggit. Singgit yung karoon sa usa ka bata. Ug murag gikan sa klinik nila ni Dindo Pater ang singgit. Oh, nahilom na sadya. Unsa ba katong singgit? Si Puldo. Murag iyang susihon ang singgit. Uy, kinsa ba itong bata ng singgit? Mura man og gikan sa luyo. Singgit pa gitos bata ako nabati ba? Asa mo ka, Puldo? Ah, Ha? Tuwa na sa gate sa tubangan ang imong pwesto. kuan magod, boss. Kuan ba, may nabati kong singgit sa bata? Unsa? Singgit sa bata? Oo, mao na. Singgit sa bata. O mura man og gikan sa luyo. Wa man lagi. Na. Wala ka magkabati ato, boss? Klaro man kayo nga, doon ay singgit sa bata. Ay, sunahon na rin mo eh. Aha. Pero, di unta ko makalingi kung unahon na rin din ako, boss. Klaro, may good kayo nga singgit sa bata, boss ba? Aw, kung mauna, ako na bungol ni ron. Aha. Oh, basin kung tingog nito sa langgam sa kagabhion ng ako nabati, boss, no? Mauna. Basin. Uy, hala. Oo. Sama-sama. Niuwang man ang iro, boss. Mauna ka ron ang imong nabati. Mauna ron. Oh? Uwang sa iro o dili singgit sa bata. Sige, kadaghan ba ni mo kiyaw-kiyaw eh. Oh. Balik na to bangas gate. Sige na. Oo, boss. Basti lalo eh. Uwang magid ka sa iro ang ako nabati, no? Pero, mura magid og singgit sa bata. Nibalik ni si Puldo sa tubangan nga gate. Ug si Dindo, misuot sa bay. Gipaw nang ubang suga. Suot sa bay. Usan lang ang wa mapaw. Kanang gamayng bintana sa ubos. Unsa man ang bintana, Muram nagduol na kay siyuta. Murag tunay anino sa sud. Salamat nga medyo nataya ng usa ka ruskay ning lak sa bintana. Kinahanglan ako ning matuyok. Melche? Oh, si Dindo! Misuot si Dindo. Mugawasan ako dili sa CR. Melche? Di ako sa CR! Dindo! CR? Oo, mugawas na ko ron. Oh. Aw. Naagili ka sa CR. Sa maday huna-huna ni mo, migawas ko? Dindo? Kana sa mati ko makagawas og balik. Kuan ka lang. Ako pang kumbinsiyo na akong amahan. Naibaw naman kang papsi nga. Dili na ganahan nga supakon. Unsa magidi ng amahan nimo, Dindo? Ha? Matod ko. Unsa magidi matanga sa pagkatao ang imong amahan? Oh, Ang ano natungok mo ka diha? Unsa magidi ang amahan nimo? tao. Istrikto nga tao. Siya ra ba gyud ang nagbuot nga dili ko papaulion? Oh. Ha? Noon sa man ka? Oh. Nganong mo kalitra magkagkahinuktok? Kuan ka lang. Dili lang kita magsupak-supak sa kong amahan. Makaayo ni mo nga anhi ka. Bantayan ta ka. Unsa? O ganong bantayan mo ko nimo? Pahuway na. Sige na. Ay na pagsig tabi. Gabi na kayo. Pahuway na.
Napaw ng suga sa gamayng bintana. Tapit sa yuta. Kinsam ka ang nag-okupar anang maong kwarto sa ilawom sa ilang bahay? Unya na akong kadlawon musa ka sa ibabaw. Pabuto na ako nga mugawas og balik ang bata ang kita nila sa suod sa dental clinics mga pater. Kadlaw na. Pero pagit ko makatog. Nahilom na sa bang-iro nga nagsige og uwang ganihas menteryo. Lilion ako sa bintana ang menteryo. Makita ko nagikan din his bintana ang atop sa musileo sa sod sa menteryo. Oh, unsa man to? Kinidlap sa suga sa flashlight man to? O gikan sa sod sa menteryo? May tao sa sod sa menteryo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!